Mga kapuso, karong buntaga, di basta-basta nga lider ang atong makauban sanglit sa murang edad. Siya na ang amahan sa ilang lungsod. Sayron ta ang nahimo niyang life journey ug paunsa niya ginapadagan karon ang lungsod sa Balingwan sa Misamis Oriental. Ato makauban si Mayor Aaron Unabia. Mayor Aaron, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka this morning? Maayong buntag sa atong mga kapuso din sa Mindanao. And okay ko, medyo busy sa atuang pagpanarbaho. Alright, glad to hear nga naa ka sa maayong kahimtang yor. Pero sir, unang-una, tell us more about sa ibong sarili. Paunsa ka ba nagsugod isip public servant o leader? Sukad ni adtong estudyante pa ba ka? Nawili na ba ka sa pag-alagad ngadtos katawhan? So sa wala makailas ako din si Aaron Paul Unabia, 29 anyos, na minyo. Dunay duha ka anak. Kunya nag-graduate ko sa Xavier atong 2015 sa kursong Business Administration major in Finance. Atong 2015 no 2015 kanang giawa ko sa akong amahan nga mo sulod sa politika, and then wala gid ko diretso naka-decide kay balo ko nga dili nilalim ang politika, and taud-taud po yun no nga ako ang desisyonan na ayo po ko opinion sa ako ang mga family members, and then nakahuna-una ko nga why not no nga ato ang pauning opportunity para makapag-serve po ta sa ato ang mga kaigsuonan, most especially sa ato ang mga less marginalized nga mga kaigsuonan. Karon nga ana ka na sa ikatulong termino nimo isip mayor ug usa ka sa mga batang mayor o leader dinhi sa Misamis Oriental. Alang kanimo sir, unsa ba mga advantages sa usa ka batang leader? Ingon man mga disadvantages. Well, una, of course, you are more physically capable. Isip pod batanon kanang open ang ato ang panguna-una. Kanang gina-embrace nato ang mga changes in terms of technology, in terms of other aspects. So dapat yun as a leader kanang open ka for changes. And ikaduhang ako ang nakita is that kanang kita mga batanon open po ta sa mga feedbacks, especially sa katong mga negative na mga feedbacks para po sa ato aron magyapon kaayowan. So in terms of experience, kulang mi mga batanon, especially labi na din sa politika. And then kanang medyo matahap sa, well, personally katong pagsugod yun ako, medyo matahap ako og kanang sugo ilabi na sa mga idara na nga mga department heads no. Gikinahanglan pag nimo i-earn ang ilahang respect because sila pod no taud-taud na sila din na unya ang nagsugo sa ilaha, ang ilahang nahimong leader kay batan-on kayo, layo ra kayo sa ilahang edad. So challenge to para sa ako. Di gayud basta-basta ang responsibilidad nga mahimong leader sir, labi na nga ikaw ang amahan sa usa ka tibuok lungsod. Pero sir, paunsa ba nimo gina-manage ang imong workloads ug personal life? Well, ang isa sa ako ang gina-implement sa akong kinabuhi is that I always work smart. No? Meaning, kanang I prioritize the things na kanang sige angay nako what one, and then delegate the other things katong less important things sa ato ang mga key personnel nato. And isa po kanang of course gamata ko og sayo because mo po na akong time para sa kuwang kaugalingon. No? I give time para sa akong kaugalingon because kita na ako para makatabang ko sa ubang tao, kinahanglan po man po nato alagaan po ang ato ang kaugalingon. And of course, para po sa ako ang family, kinahanglan masad na ako nga i-prioritize na ako. No? That's why I have said nga, kung as much as possible, I have to work smart so that I will have time para sa ako ang kaugalingon and most especially para sa ako ang pamilya. Tanaw nimo Mayor Aaron, unsa ba ang nahimo nimong sekreto nga nagmalampuson man gayud ka sa imong karera nga gipili ang pagserbisyo sa katawhan? Siguro ako ang nakita is that kanang I am a
very genuine person, no? Kung unsa ko pagkatao mo gina akong ang gipakita sa community. I mean, wala ko nagbago para magustuhan sa mga tao. Kung unsa gid ang ako ang personality mo na ang i-campaign nako sa ilaha. I think ang success ana is mo follow lang. If ganahan gid ka sa imong gabuhaton, dili bugat sa imong kasing-kasing, no? Dili ka magmukdili. Ako dili ko ga pugot atubang sa mga tao nga kadala og mga problema. To inspire our next generation, Mayor Aaron, aduna ba kay mensahe o tambag nga mahatag sa atong mga kapuso labi na sa mga aspiring leaders nato dinhi sa Mindanao? Well, ako ang mahatag nga tambag sa atong mga aspiring leaders is that ayaw mo kawadan og hope, no, para sa atuang nasod, para sa atuang gobyerno. Loyo sa mga balita nga inyong kakadunggan nga na ay mga corruptions nga gakahitabo sa atuang gobyerno. I hope nga dili mo mawad-an og pag-asa sa atuang government and sa atuang nasod. Ang ako lang yung makaingon is that take it as a challenge, no, para ma-change, may nainayan ninyo og change ang system sa atuang gobyerno. Daghang salamat, Mayor Aaron, sa imong oras nga gihatag diri sa At Home with GMA Regional TV. More power kanimo og padayon sa pagserbisyo. Thank you, sir. Thank you, sir. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.